What's up mga guys, no? For today's video ni Klythe official, no? Kay mag behind the scenes siya sa tuwang mga pambuhaton nga ba. So, what's up guys kung unsa mga behind the scenes dre basig na yung mga nindo dahil mo na mo ang ano, cameraman na ba. Yeah. So, what's up guys? Magsugod na mi og content karon. Kita kits. Hello guys! I'm Klythe, yung chika nga buhulan na. So karon naaday ko sa Tagum. Anya atong gawi ron kay nag-content. Di raman akong usa diri. Wa man ko nag-inusara. Di ako with the idols. Here oh. Ayaw ya. Oh, right. Pilihan right. Ulo. Kamot lang. Sige doon. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Birahin na bro. Patong na. 1, 2, 3, tanaw ka dito. 1, 2, 3, go. Sige na bro, patong na. 3, siya, 1, 2, 3, go. Unsay mong isus? Unsa mo stress to? Go. Unsay imong istorya dia? Pakulata jud ka ha. Ano ka story dia? Pakulata jud ka. No, dini behind the scenes sa among vlog oh. Grabe ka para mo. Ayoko kuya ha. Okay ako Basic ra ni kuya nga makuan siya. Okay na ko. Ayoko kuya ha. Tumba. Right. Tapos isa wala may buhok. Imuha ba? Isog man jud ko sa una pa. Unsa man pabukbok ba? Ay na, pabukbok ba? Asa dong? Sige dong, 1, 2, 3, go. Ako sasabihin, pakulata jud ka sa kuha ha. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. Pakulata jud ka sa kuha ha. Atay ito balik. Gusto balik kung po penguin. Atay ito balik kung po penguin. Ayaw iya. 1, 2, 3, go. Let's go sa balik kung po penguin. Ayaw kapatid, tanaw sa good siya, murag reaction niyo ba? Bago siya. Hatiin sa balik kung po penguin. Fight. Kung po penguin day ha. Wala. Ano kung po penguin day ha. Ayaw iya. So for today guys, among BTS. Mag-in na ka? Maganda ko. Puti ka may tara mag-in na tataka. Bisi masakpan sa tagyaw. So guys, muna to for today's behind the scene ha. Kita-kits na po sa next video. Don't forget to like and subscribe. Kiss para mo like and subscribe sila. Kiss. Yati na natigitra. Palungan na.